Hi guys, may udto guys. Adto ko sa eskwelahan namin kay. Uy, kapit mo. At tambong ko sa meeting guys kay wala pa mi naka-meeting kung kuan sabay pamagi sa maestra sa ilang party. Kay nakalib man nilang maestra kay nagkasal gahapon. Ya, munang sige sila absent ng mga bata. Karon kay kuan nakalib pa man siya. Gikuanan sa proksihan sa maestra sa grade 3, grade 4, grade 4. Maestra sa grade 4 may mag meeting na mo karon guys niya atong tambungan kung sabay iyang ipaabot sa mua. Kay murag na late na magiging maayo niya 18 na ilang party. Isaon na lang ni na ato ning kuanan tambungan. Manok na patay baho. Tutong to eh. Init siya guys. Pero galok-dong gihapon. Atong tambungan ang meeting ni Mimi. Si Mimi tuwara sa sentro kay pag manyanita na mo ganina wala na siya ni kuyog na mo pag uli. Ito sa ilan ni mother guys. Mingawan sad siya kay wala may mga bata po diha. Unang pati yung niya nga wala mga bata diha yang kadula. Nga makadto sa sentro. Dito po din na siya. Ya. Pag na yung mga bata ng kadula, di po na siya kaikag na mag-adtog sentro. Kaya may yung kadula diha. Init gini siya guys. Ano ko nalalapayong alas 12 pa oh. Kaya alaw na ilang meeting. Tagaod siya sa akong pagbaklay-baklay. Abot ito alaw na. Baklayon na nato guys. Doon man siya. Basta maanad na kasadalan. Maperminti ni magagian. Doon ra. Pero di ka maanad na. Sinsyahay. Walay agas among tubig hapon. Ano ka ha? Kanaputol. Nabisi magud mi kagahapon. Ag init siya guys. Ag landong na pud. Muna ang among timpo din hikaron. Hindi siya ingon na aglahutay ang init. Tag magsagunso na ang init kay kuan. Sige lag basa ang dalan. Nata sa karsada guys. Kahapon dito ko sa Balingwa nagpalit ko kuan ni relo na gifts niya. Perting kusuga sa ulan. Pagawas na budho ni Koreana. Kusog iking ulan guys. Nya. Nalabyan namin kintoy. Kinken. Ay nalabyan mi niya pagpanguli na namo kay kuaw niya si Saysay. Nag-try kab ni Lingling. Kay ang amo nga di kay may mabasa. Tanaw di basa kay silang duha ni Saysay. Ito pagabot namo dito sa Ilalilin si Saysay padung si Kinken nagabot. Si Abril. Kinken Abril mura na siya guys. Kintoy among ipangalan niya ay angga usahay. Na muntong kusog iking ulan.
pag-abot sa ilalilin, naghunong kadyot ni bundak na pud og kuan kusog. Pero diri walay ulan. Nanawag si Alan. Isa-asa pa man kay kun pa ko ilalilin kay kusog kay ulan. Sahe, kusog ulan magi nag-ulan diri. Kung nagdalan-dalan din ulan guys. Baklay rata kay man tay kuan. Tay driver. Harap magbaklay po guys kung wala sa Alan. Pero naa kay halos kada adlaw ang sakay. Nang mabaklay po taron mainat-inat po niya itong kaugatan. Layo-layo ang baklayan. So na eskwela mi layo kay mong baklayan. Dito kanang buntod. Dito pa sapa. Karon layo lang yapon dito. Okay ra guys eh. Dagan lagi kay marang gani oh. Ting marang na kitche guys. Ano pagabot ako dito magsugod na dayon karon. Pakauli na dayon ta. Kuan na nagmeetingan guys, Christmas party ra. Abot sa eskwelahan guys, pero na-sound sa ato na ni Parongon. Hi guys, may hapon. So ngayon guys, natay lang ni Joy Vlog. May hapon guys. Haling na siya guys. Kaya maglata, may kuan, dragon. Lata, may kuan karon guys. Sa may ato na honda ni, nilungag. Unsa man mukuanan, lutuan na. Nilungag. Ay, unsa may kuan. Ay, utak ko. Halati, nalimtan man ako din. Planggana ni mo na lain. Murag wala man diha ti. Kaya malata niya. Planggana ni mo lain na. Ila ima pa igna daw si Princess unsa nang? Planggana. Lah, luwa man ko mali pa. Basing na pa dito katong itom. Katong itom ako kay malata ni. Lang pag kulam ka sa pakuha ito sa kuan kaw. Pakuha ito sa bag. Cornbet na lang yung isa gun. La. Ko pangulam sa dito plagana ko kaw. Ay. Naluto na ang spaghetti, bihan, ug ang manok guys. Dagan na kay bisita. Tuwat-tuwat man is kanon. Tuwat na sa kanon guys. Guys, managbumig pa niya hapon. Hinay ta sa dalan guys, kay perting download ka. Dalo na. Tanawang dalan guys. Downloader. Hinay text. Ay! Dayon mo, dayon. Bisita guys. Dayon. Andi na Sa pantil dali lang. ito na guys ang pinang handa guys. Saan man ang kwan dali. Padara kanto. Ano na picture naka-join? Naka-picture naka-join. Ito lang picture ti.
Naman Ay na, picture. Nay. May cake, may Para bay. bihon. Ala, katsada kay cake. Kuan siya kana ang video sa pasigulo. Ha? Chocolate flavor. So, ano yung mga kids. Na pala kids. Na coach. Ako siya. Inyan. Na, maloy. Happy Birthday! Bigo na si Loy Loy. Kadito. Sige na. Ingkod mo. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat kayo sa gabi yung naghatagan kami sa iyong panahon. Ug salamat isa sa mga kabastos sa panlawas. Ug salamat isa sa mga grasya nga aming madawat sa mga adlaw. Ug ingon maniluy-luy nga nag-birthday karon, Lord. Hinaot unta, Lord, nga daghan pa kayo mong katuigan nga moabot kaniya, Lord. Ug namandaming pagkaon nga gihanda nila. Hinaot unta, Ginoo, nga makahatag kinis kabastos sa mong panlawas ug kining tanan atong pasalamatan sa atong Ginoong Hesus. Nga maibuhi ug hari uban kanamo, Dios nga usahan sa kanturan. Amen. Samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow the candle. Wish ko na. Wish, Lloyd. Unta, babae na ka. Wish Loy. Kung sa'yo mga pangalas ko na pili. Habang nag-iskila ka pa. Kabuang may si Luna. Wish Loy. May Pasko! Unahon sa ang mga bata pangatag. Oy, Mayong Pasko! Kung dili mo maglinya, dili hatagan. Dali sa libutan. Una si Relo na kay bata. Oh, ya, dali tag kahit. Brownie! Kahit lang ha, kahit brownie. Unahon sa ninato ang mga sigbin. Uy, ali, dali kit. May free day gi ate. Amang bidon. Ipasa na dali sa country titik. Naglakaw ko. Bihon ki, ikaw na Wala ki. pamansad. Ako dali. Yata gani kikit. Oy, dawat tayo muna na ha, mga bata. Last na ugma. Kita hospital. Dira, dawat tayo. Dawat tayo. Doy, palayag sa ko, Doy. Kasi pangaro na ko na. Nagpa-challenge si Juan Juan ka ng tata. Kasi ako, Mitso. Ay, paglapti na dana. Oh, yes. Mama. Baka awat mo mami ba? Tata. Unahon sa lahat ng mga bata na. Ang una nagkanta ng mga babae. Sunday. Ali dali maring, ginuko maring. Sunday malaga. Uy, madam. Dayon. Patong. Nay busing o busing balik tagay karon. Pagkano. Ini na. Isa pa'y wala. Ay, kailangan ka. Na dili ni karon managamin. Dali rin no. Ganyan ra siya nakaabot karon mo siya nagamin. Ay, dali ba? Pag-amin din ba? Uy, si Tatan. Lin, dali rin no. Dayon ka mo, dayon. Salamat.
Lagi. Pasensya ka naman. Isa pa wala. Tulo na lang kabuok. JM. Ayun. Uli man lagi pa man yung fight ko. Nindot na. Darungan sa naman ti. Ingkod mo diha sa bangkuan ba? Ingkod mo na kay nagahulog ka mo ginuko mga tanan. Kuan na ay, kuan na ay. Nangita na bugliton mo may dito. Oh, di ba? Dana ingkod. Dana. Oh, jani no, anin, kanin. Okay lang mga bata? Napaisa? Nabawa na. Wag na, alin na mo. Oh, matiguan na sa. Aman na. Ang Jay. Jay. Oh, sige. Na, di na yung dawat na lahi siya. Diyan sa pa mga bata diha. Kita siguro lang. Sugot na yan ka. Ama, baglato din. Ayaw. Sila dia doy. Ayun. Dati sila dia Ay, ikaw butang. Butang na na. Gato na ko. Butang na. Sayon raman ay pahilomon sila di ay. Diyan din na di. Aman yung platungot. Uy, dali na mo. Ay, sugo ka ha. Ah, tilini. Ali na mo dali. See you. Ali dali. Jimbe. Wala ang plato. Nay, plato. Luy. Ay, sugo ka kasi po na. Dira na kay nanganali lang. Para dia. Ako. Oh, nagpagara na mo. Ay, balik-balik siya. Ay, balik-balik. Turay ka lang. Dan ka puli ang Ako, nakape? Isa din ko ya. Naama si Jay. Uy, Jay. Nga ko pagita ka sa liston mo, may litson. Jay. Uy, Jay, ano ka pangita ka man sa litson mo, may litson. Biot ing balay. Mahulog sila, mang. Si Mama Uting, wala pa. Uy, Mama. Mapagkaon naman. Nagbidyuara sa siya. Bihon. Si Utik na ba nagluto na ni Sikisa? Nagluto na si Utik? Sada. Uy. Napon. Hindi naman din. Magdani ko. Pahil kayo mga bata. Guys, mga una. Birthday. Shout out. Wala naman ni Ila, may nabili pa. Happy birthday. More and more birthdays to come.
Ang mga bata, iadani, giplastar. Kaya para makaplastar di sila kaon. Hi, sa mo dahil sa akong vlog din. Guys! Dili mangitag lechon ha, kaya wala lechon. Kaon ug mayo. Pagsaba kay dugangan, ha? Tuloy mga bata. Zay. Ano, wala gisapot ang isa, guys. Nga, di alam niya hang bali. nanay yung rata. Spaghetti, spaghetti. Dai, wag na mo humba, Dai. Ito may ibutang nga mo sa spaghetti. Ano na, Zay? Ako ang kalibig kutot niya sa bintana na dire. Dai, ali ba? Happy birthday. Nabala ko na kita. Sabing ko to friend. Ay naman eh, dana, tiyo. Nuyok sa spaghetti. Anong ka, Joy? Spaghetti ba? Lapit. Hala, bihong din. Ang dami. Ako din. Dai, ikaw na! Kamang makuha niya ko na mango. Gawin man ni Kuko. Kasi kita Mother Earth na. Pero away. Ay, ganit ka na. Naman dito, gilain ni mama. Ganina na sila dito sa ubos? Nauna, lugar mo nagtanga sila. Jangan kuha ang lugar to sa ubos.